Sidunggan ni Governor Bambi Imano si Alfonso L. Hamaca Jr. dungan sa ika-36 nga virtual nga pagpakayab sa nasudnong bandila sa adlaw nga Lunes, Desyembre 21 ning tuig. Giyatagan kini og plaque of appreciation of financial assistance nga gitunol mismo ni Governor Bambi Imano. Agyaw dakong pasalamat sa 41 ka tuig nga kadugayon sa pagserbisyo niini sa katawhan sa lalawigan, isip maintenance supervisor sa Misamis Oriental Integrated Sports Complex, sugod pa niya itong 1977 ngadto sa bulan sa Oktubre ning tuig. Sa iyang bahin mapasalamaton kini sa amahan sa lalawigan tungod sa iyang makanunayan nga pagsuporta sa iyang mga panginahanglan. Dako kayo kung akong pagyuko sa atong gobernador. Kukay kayo na ako'y problema, financial, di lagi ko niya balibaran. So, daghan salamat. Daghan kayong salamat. Nang hinaot si Governor Bambi nga unta dawato ni Mr. Hamaca ang iyang sugyot nga mamahimong konsultant tungod sa dako nga tabang niini sa pagmintinar sa kalimpyo sa pasilidad sa sports complex. Not for him, our Olympic-sized swimming pool would not have been maintained properly and would not have not gone along, had not served our people for such long time. So I hope that he will accept to be a consultant to the provincial government, because even if he is retired, I know he's not yet hired, and we really need the services of Manu Jun to maintain the facilities in the Misamis Oriental Integrated Sports Complex. Gumikan sa gipakita niini nga tinuoray nga pagserbisyo sa katawhan sa lalawigan sulod sa 41 ka tuig alang kang Governor Bambi Imano nga angayan lamang kini nga pasidunggan kay susama kaniya nagpakita kini sa maayong ehemplo nga angay sundon sa tanan empleyado. Gikan diri sa Misamis Oriental Integrated Sports Complex, kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Raymark Simanya alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno padayon Pilipino.